Mga lods, na naman lods. Ako nag-ibot ang mga lods sa kita aning kuha na kanang diriha agasan ni dapit. Naranis lapu-lapo. Kahibaw na mo ug asar kahibaw na mo asar ni dapit. Makita niyo ni. 300 pesos mga lods. Pang palit og bugas o pang kuan. Morning lugar mga lods, lapu-lapo ra ni. Karon gibutang na nato ang 300 pesos nga naay pagkapin nga pangbugas o pangbulat. Kung kahibaw mo asa na dapit, kanang kuriyaha diya, mo ti mailhan kana mo na mo. Kahibaw mo asa na dapit, atag na mga lods. 300 pesos da pagpalit bugas o naay pagkapin nga ginamos. Tanawa mga lods, kanang dapita mo na mga lods. Swerte kayo, malang magkatabang ta sa atong isig katawo. Pero mga lods, tutuyo ka na itong panganod mga lods. Huwag ka na alo mga lods. Alright, mailhan mga lods. Kanang pustiha, huwag kanang pustiha. Tunga-tunga nas kuan, landinganan sa langgam. Huwag karon mga lods, huwag nakakita man yung video ha, attack na mga lods. Mara mga lods, daghang salamat kay init na kayo.